Ay, may gabi while gapungko ko diri nara ko na pamalandungan no base sa ato ang ebanghelyo karon no kaysa sharing pa ni Reverend Boyna no kay niupod ko niya kaganina sa ihang sa ulog sa pulong dito sa Gabok. Dayon while ari ko sa tubangan sa Mumbalay, nagapaminsar-minsar, nagamuni-muni. So naara ko itulo ka mga punto nga i-share pod sa inyo ha mga guys. So una is ang pagsalig o pagtuo. No mauna ako ang nakatunan sa base sa humili ni Reverend Boyna. No nga ang ebanghelyo karong adlaw nagpahinomdom nga bisan pa sa mga pagsulay nga ato ay maagian. Ang pagtuo ug pagsalig sa Ginoo mao ang nagahatag og kahayag og nagagiya sa atong kinabuhi no. Dayon ikaduha is pagpakita og gugma. Gipakita sa mensahe sa ebanghelyo ang dakong sugo sa pagigugma sa Ginoo og sa atong isig katawo nga nagapalig-on sa isa ka komunidad og nagadasig sa pag-alagad sa uban, no? Then ikatulo nga punto mga igsuon ang pagbag-o sa ato ang kasing-kasing or ginatawag nila nga metanoia or the change of heart, no? Gitudluan kita na maghinulsol, magbag-o aron matagamtam nato ang tinuod nga grasya, paglaom, kalinaw ug pag-uswag sa ato ang espiritual na panaw dinhi sa kalibutan no. I hope and pray nga kini akong na pamalandungan nakahatag po ninyo og kinang enlightenment not just in mind but also in our hearts. Ang pingka mo kanunay o God bless. Bye bye.